namili Ice niyo. cream na yan. Ginam sa rin mga suki, sekreto ron, ha? So hello, what's up, hari mga partner, ha? Mga kaibigan, mga kapamilya, karamay, ha? Kachikahan, ka-vlogsmith, ha? Mapya ako, ha? Katulungan, ay dapat yun, ha? Sama na mga partner na ditanong man di pa parang kaya tito dumaya wa dunia masyaallah oto dia ngata naging oto miya pamlanok man ni inailampaw hari mga partner nyaki pa masoto sa tapay ay do lagi duba pemaita mima yang aku wanu nagay mapya ibig na mga kotok man mabibisi-bisi masa tulang bayas pangukur pa sa niyo mata tadi nata nonton na mapya resipi na sa iyong utak lagi pamasan yan tapay ha yang memegangan lagi dapat na pakai idea kan anu dikit lagi tunap man lagi sesuatu kan yang dimbelan aduh Aduh, mana matan dia bisa ke mana spesial data pa ini lampau iki membuka ngandut nak ibit. Tu nak yang ana ni kidi. Aduh. Butasan. Butasan. Wana kana bagi nama ni kidi yun. Kini kidi. Ha? Kini kidi. Ato na pala tayo ko na ay sa miya kalala. Bina ice crashes ka. Ha? Bina ice crashes ka sumasi. Tunap na ice crashes. Dito pa nga sasabutan. So ano pang Tunap ko. Ice tapay. Mata. Halo-halo. Mata. Kaya kalakay. Sino bumili? So, di rin yung bala. Nakanaba lagi din na. Yan na, homemade. Ito na, kuhan. Okay na, dapat na in-search ka sa internet. Doon na, maranawan na. Di ka, Sigo na sa maranaw. ito na sa marana. Ilang nga man, ito na. Doon sa mga... Dukod makaila sa istapaya miya kalalay. Ay, di sa tema. Puruputan naman. Hindi ruputan. Liya kalakay. Kaman yung ruputan nga bu. Naman na rin mga suwi. Di nga ito na. Inikidi niya sa iya nga akuan. Pero miya makalala pa ni Ice. Kaya mamagkangan. Importante na po ka. Importante ba na ka na pipe nga sopukin na. Nanabasan sa kuwanan na. Gawin po di. Tanap man na di. Urong pa di. Kanangad no begini. Malutang ada no masa sa kataupin apa nana ni man ni kakay ka natasan. Tunag. Tunap na gatin. So ice. Uy na doon taong bumata ang pipi so ice. Ibu na pinipiro. Tunap na pinipi ka ba ya buha kung sa ice tapay no na pinipiro eh. Di gano'n ko sabutan na mabuib. Pinipi. Uy nanay mo. Sugan man na sa ice cream. Ice cream ka? Ate hindi sulit nga din bala na ice cream. Mada mo. Gastos pa. Tunap naman ate. Eno ka mabumimbal sa humid ka para special na. Ito nga butan miya masa sa ice cream mo. Kakuso. Kanabata di kuso. Tunap na pa nagukunan. Ate gulo man, hindi. Naba pa na pangulay. Siyak sakrad ka pa na. Miya ka kanaba na bitsin na tego ko na. So, view. Ano po? Ako ano na nga mga baby. Ayun tayo mga partner. Agad nga may sawa. Ako to. Pilay niyo ha. Ay tapay inailampawi. Ay do. Nagrabid na ikuda bistari mga suki. Special ko na ika-humid. Ilele.
Kalatay mo sa tindi. Aduh. Grabe nih kumapay tama. Apa? Homemade. Ayo tuh guys, sangat dulu. Mia kape apa lagi? Nah, tuh apa lagi? Usung buku berna yang penting aku bebenan es krim buku berna. Ya kan. Sorry, Mayu. Ingin sebutin dari mga partner lagi yang spesial ice cream with tapay. Ay lang pa katanya gue nem sa buku berlaman. Isu-tisuan ha. Buku ber pernah. Ya kawan ini apa ya betul. Anto na pernah sila puna re. Ha? Di ka na ipamakabil sa to na miya puli. Mata nih betul na grabe na. Ini orang mga sugigi apa dito na additional ko na pakapenya ni tama yung buku bar. Mata na YouTube apa dito na sa Ganyan lang kasimple. Oy mamaya na tawing nga sa giyang ayakrim mo para makapepe tama yung nakuha na kaibit. Muso ko ang pinipi bugero. Kana ba di pa mo sa pinipi di uba ko na kotohan. Pinasulugasing ka. Wala pa. Atayap man. Dahil lugasing. Yeah, kamapin eh. Nama tringon man. Lugasing. Hari mga partner ay dapat yung mapin dito yung sa karim mo. Alay din buwan may eksperimenta ka with buber with si sa timan na ice. Natagun na no sa karim mo. Ano na tatang ay dito no benu dito taro. Sanganun pa siya. Na, di manikrito lungis. Tagong udah mo na. Kamatang ko. Ay, waktu nama di resulta ni. Ilan yun. Ato na panisusuro na kasi kuwan. Kuwan nga para buhin sa bungkis. Grabe. Nilay Ice niyo. cream ay. Ginam sa rin mga soki sekretoron. So, the mga tam sa special tapay with the cream with buko bar with gagataan na niyo ka. Niyo gud man na gata ay no sa rin. Isuan lagi ang mamagang ano. Nagit. Atam-tamad na yan. Ay, ko na para kagatasan ako. Ana, di yun ba kagatasan? Bye-bye.